Salamat kayo sa Ginoo. Sa laing kahigayunan nga makadungog ta sa pulong sa Ginoo. O sa dili pa, mangumusta ko niyong tanan. Kumusta? Okay ra? Adtong ni aging mga semana nga nabi dinhi, amo gid tong gisgutan mga kaigsuonan ang kalabot gyud sa pagisgot nato sa duha ka aspeto sa hingpit og kumpleto nga kaluwasan sa Dios. Sayod ta ipakita sa ato adto ni aging mga semana nga ang duha day ka aspeto sa hingpit og kumpletong kaluwasan sa Dios nagisguto siya kalabot sa balaodnon nga katubsanan og sa organiko nga kaluwasan. Kung magisgot ka tag kaluwasan, di gid mawala ning duha ka butang. Una, ang balaodnon katubsanan buhat ni sa Ginoo didto sa cross. O mag-ula siya ang dugo para matubos ta o mapasaylo ta sa atong mga sala. But on the other hand, kinalanta maka-enjoy, maka-experience sa lain nga aspeto sa kaluwasan nga mong gitawag nato organiko nga kaluwasan nga gibase sa iyahang kinabuhi. Sa balaodon ng katubsanan ang dugo, pero ang sa organiko nga kaluwasan ang kinabuhi. Muna nga karon, hisgutan pod nato maisod ang pagpalain paghisgot niining kaluwasana. Magisgot ta kalabot sa tulo ka hugna sa hingpit og kumpletong kaluwasan. Daghan ang mga magtotoo og mga Kristohanon nga nagtuo sa Ginoo pero wala sila kasayod niining tulo ka hugna sa hingpit og kumpletong kaluwasan sa Dios. Munang sa dili pa ko mopadayon sa unahan, kung doon na mo'y mga kalibog, mga igsuon, pwede ra gyud mo mag-take note sa iyong pangutana, pag ka man natuon niya og discuss, pwede mo mangutana, kadto pong gusto mo share, pwede pod mo share sumala sa iyong napahimuslan sa moong pulong. Karon, kung atong tanawon mga igsuon kining hingpit og kumpletong kaluwasan, gisultian ta nga doon na siya tulo ka hugna. Ang Roma number 1 nagsulti nato kalabot sa unang hugna. Ang unang hugna di ay mga igsuon sa hingpit og kumpletong kaluwasan, mo ni siya ang hugna sa pag-anak pag-usab. Niining hugna, gianak pag-usab ang atong espiritu. Unya, kung atong tanawon mga igsuon, nining hugna sa unang hugna sa kaluwasan, gimatarong ta sa Dios pinaagi sa katubsanan sa atong Ginoo. Mabasa nato sa Roma kapitulo 3, versikulo 24 hangtod 25 nga nag-ingon dinhi nga gipakamatarong sa walay bayad tungod sa iyang grasya pinaagi sa katubsanan nga naa ni Kristo Jesus. So sa una daing hugna sa atong kaluwasan, no, kini ang hugna diay sa atong pag-anak pag-usab. Unya kini nga pag-anak pag-usab nagmatarong ang Dios kanato dili base sa atong matarong nga binuhatan, dili sa gibase kay buotan ka, maayo ka, maghatagon ka o unsa ka nga tawo. Gibase kini nga kaluwasan sa pagmatarong sa Dios kanato tungod sa kamatayon ni Ginoong Hesukristo didto sa cross. So, kini nga pagmatarong wala ni magagad kung buotan ka, daotan ka o kinsa ka. Nagagad ni sa pagmatarong sa Dios nga nimo. Kung na ang Dios nakaangay nimo, ang Dios naluoy nimo, ang Dios nahigugma nimo, ang Dios nagpili nimo, matarongon ka gumikan sa kamatayon sa atong Ginoo. Unya, ikaduha, gianak ta pag-usab diha sa atong espiritu niining hugna. So sa una daing hugna sa atong kaluwasan, kinahanglan ang atong espiritu maanak pag-usab. Kung nasayod mo mga igsoon ng atong pagkatao doon ay tulo ka bahin, doon natay espiritu, doon natay kalag, unya doon natay lawas. Kining tulo ka bahin sa atong pagkatao, kinahanglan gyud ning luwason. Pero ang unang luwason sa atong pagkatao kining atong espiritu. Unsaon man ni pagluwas ang atong espiritu? Maluwas ni siya pinaagi sa pag-anak pag-usab. Unsa man ang pag-anak pag-usab? Gisultian ta sa 1 kapitulo 3, versikulo 5 ug versikulo 6. Niingon si Ginoong Hesus ngadto ka Nicodemo. Ingon sa pagkatinood mo ingon ko nimo, kung dili ipanganak ang tao sa tubig ug sa espiritu, dili siya makasulod sa gingharian sa Dios. Yan ingon sa versikulo 6, ang gianak sa unod, unod man, o ang gianak sa espiritu, espiritu man. Ang pinakauna nga butang nga pagabuhaton nato nga mga katawhan para maka-avail ta, makadawat ta, maka-enjoy ta sa kaluwasan, kinahanglan di ay nga ianak gyud ka pag-usab. Dapit diha sa imong espiritu. Pinaagi sa unsa man, mataw ka sa tubig
o sa espiritu. Unsa man ni pagkatawo sa tubig sa espiritu? Mao day ang atong pagpabautismo. Sa Marcos Kapitulo 16, versikulo 16, gisultian ta, nga ang motuo og magpabautismo maluwas, apan ang dili motuo paghukman sa silot. Busa ang pinakauna mga kaigsuonan, nga ma-enjoy nato ay ang kaluwasan sa unang hugna gyud niini, mao nga maanak gyud ang atong espiritu diha sa tubig og sa espiritu, nga mao ay ang atong pagpabautismo. Busa di lang igo nga motuo ka sa Ginoo. Di lang igo nga nasayod ka nga ang Ginoo namatay dito sa cross. Di lang igo nga nakabasa kag Biblia. Ang gikinahanglan nimo, maanak gyud ka pag-usab diha sa tubig nga mao ang pagpabautismo. Kay ang pagbautismo dili siya pagbalhin og laing relihiyon, dili siya pagbalhin og laing denomination. Ang pagbautismo pagdawat nimo sa kaluwasan nga gihatag sa Ginoo ngani sa mga katawhan. Kung gusto kang maluwas, dili man nato madawat ang kaluwasan pinaagi sa atong mga kamot. Madawat nato ang kaluwasan ay mga kaigsuonan pinaagi sa atong pagtuo o sa atong pagpabautismo. Busa mga igsoon, kung gusto ta maka-enjoy, masinati nato ning tulok ka hugna sa hingpit o kumpletong kaluwasan, ang pinakauna nimong gikinahanglan, kinahanglan kang bautismoan. Kung wala kay bautismo, bisan pagkapila ka mo tuo, kung wala kay bautismo, dili kumpleto ang imong kaluwasan. Kaya nga naman, akong balikon, ang Marcos Kapitulo 16, versikulo 16, yun siya, ang mutuo o magpabautismo, maluwas. Apan ang dili mutuo paghukman sa silot. Lahi ang pagtuo, lahi ang bautismo. Ang pagtuo, dili makita. Samtang ang bautismo, makita. Sama sa usa ka relasyon. Ang lalaki nahigugma sa babae. Ang gugma dili makita, pero ang kasal makita. Ang kasal nga makita, pamatuod siya sa gugma nga dili makita. Ang pagtuo dili makita, pero mapamatudan siya tungod sa bautismo nga makita. Mga igsoon, importante kaayo nga makailatan niini nga kamaturan sa bautismo, kay mao ni ang pinakauna gyud nga hugna sa atong kaluwasan. Kaya nga naman, ang tao, madawat niya ang kaluwasan, pinaagi sa pagkatao, pag-usab sa tubig o sa espiritu, pinaagi sa iyang pagtuo. Ang point siningon nato mga igsoon, sa diha day nga mabautismo anta, sa point siningon siya, na dawat nato ang kinabuhing dayon. Juan 3:15. Ikaduha, nahimo tang mga anak sa Dios. Sa Juan 1:12. Dini katulo, nadawat or nakadawata sa walay katapusang kaluwasan. Hebrehanon 5:9 og dili na ta malaglag sa Juan 10:28 og 29. Sa diha ay ang tao nga motuo sa Ginoo. Mudawat siya sa Ginoo niya, mupabautismo siya, madawat na ning upat ka mga butang. Una gyud, madawat niya ang kinabuhi nga walay katapusan. Daghan mga tao karon nga kung mag-birthday gani, moingon nga many more years to come. Daghan mga pangandoy nga unta, mudaghan pa nga mga tuig sa akong kinabuhi. Mga igsoon, dili lang katagaan sa Ginoo og many more years. Tagaan ka og eternal nga kinabuhi sa atong Ginoo. Munang kung ang tao mo tuo sa Ginoo, ang pinakaunang madawat niya, kinabuhi nga wala gyoy katapusan. Ikaduha, mahimo siyang anak sa Dios. Sa Juan 1:12, gisultian ta, apan sa tanang nidawat niya, naghatag siya kanila og katungod nga mahimong mga anak sa Dios, sa mga motuo ngadto sa iya ngalan. Mga igsoon, ang sayon nga pagabuhaton sa mga katawhan nga mahimo silang mahimong anak sa Dios, kinahanglan sang makadawat gyud sa Dios non nga kinabuhi. Sa dihang madawat nimo ni Dios nung kinabuhi, mahimo kang anak sa Dios. Unya, napay ikatulo, madawat nimo ang kaluwasan nga wala gyoy katapusan. Sumala sa Hebrehanon 5:9, siya ang tinubdan sa kaluwasan nga wala gyoy katapusan. Kini nga kaluwasan mga igsoon is eternal. Wala gyoy katapusan. Munang ang tao kung makadawat niini, kung gisulti sa Biblia, sa Juan 10:28, dili na gyud sila malaglag. Ingon ang Ginoo, hatagan ko sila og kinabuhing dayon, og dili na gyud sila malaglag hangtod sa dayon, og walay makaagaw kanila gikan sa akong mga kamot. Mabasa na sa Juan Kapitulo 10. Mga kaigsuonan, unsa nato kabulahan nga makasayod niini nga punto nga ang tao, kung gusto day siyang makabaton sa kaluwasan, kinahanglan day siyang una mutuo sa Ginoo, magpabautismo, para madawat niya ang kinabuhi sa Ginoo ug mahimo siyang anak sa Dios, mahimo siya makadawat sa walay katapusang kaluwasan, dili siya malaglag mga kaigsuonan. Din sa point ningon siya, kining sinugdan nga kaluwasan mo'y nagluwas nato gikan sa paghukom sa Dios. Sumala sa Juan 3 versikulo 18.
Ningon ang Juan 3 versikulo 18. Nga kadtong nito o mga igsoon, ako basahon mga igsoonan ang kining Juan kapitulo 3 versikulo 18. Ningon siya, dili na mahinukman ang motuo ngadto niya. Apan gihukman na ang dili motuo, kay wala man siya motuo ngadto sa ngalan sa bugtong anak sa Dios. So sa unang linya, ningon siya, dili na mahinukman ang motuo ngadto niya. Ang tao kumutuo sa Ginoo, kumudawat siya sa Ginoo, klaro ka ang Biblia nagsulti nga dili na gyud siya mahinukman. Pero ningon siya, apan gihukman na. Nagpasabot ko man na. Gihukman na ang dili motuo. Nanong gihukman naman ang dili motuo? Sa Juan kapitulo 16 versikulo 9, usa ka unique nga sala nga makomitar sa tao at tubangan sa Dios, ang dili niya pagtuo. Busa mga kaigsuonan, kinalantang makaamgo nga kining sinugdan nga kaluwasan nga atong ma-enjoy das Ginoo. Amen. Magluwas ni kanato gikan sa paghukom sa Dios. Sa Roma 8 bersikulo nagisultian ta nga wala nay pagkahinukman adto mga tao nga naa kang Kristo Hesus. Kung ikaw nga tao naa ka sa Ginoo, kung ikaw nga tao naa ka kang Kristo, ingon ang Biblia, wala na gyoy pagkahinukman adtong mga tao nga naa kang Kristo Hesus. Busa mga igsoon, number 1, aron madawat nimong kaluwasan, kinalang kang magpa-bautismo. Then number 2, sa Roman number 2, ikining ikadong hugna sa atong kaluwasan. Unsa man nga hugna? Muna siya ang hugna sa pagtransforma nga hinimo sa kagawasan sa sala mga igsoon. Niining nga hugna, no, transformahon sa Ginoo ang atong kalag. Unsa man ang atong kalag? Ang atong kalag nagikan sa Grigong pulong soki, nga nag-compose niya sa atong huna-huna, sa atong pagbati o sa atong pagbuot. Kini day ang atong mind, kining atong emotion, kining atong will, mauni ang atong kalag. Ang kalag mga kaigsuonan dili itong taas minteryo nga tao nga namatay. Nga nagtuo sila nga ang kalag ni, di ba? Muna gituhan nila, wa sila kasayod nga ang kalag di ay mauni ang atong persona sa atong pagkatao mga kaigsuonan. Nag-compose siya sa atong hunahuna, sa atong pagbati, sa atong pagbuot. Nganong kinahanglan man siyang luwason. Tungod kay ang atong hunahuna, wala maghunahuna sa Ginoo. Ang atong pagbati, wala mahigugma sa Ginoo. Ang atong pagbuot, wala gyud mopili sa Ginoo. Muna nga kinalantang makaamgo nga sa ikaduhang hugna sa atong kaluwasan, human di ay ang tao mabautismoan. Dili paigo nga muhunong siya sa bautismo. Nganuman kinalan pa siyang magpatransforma sa Ginoo diha sa iyahang kalag. Nag-ingon ang 2 Korinto kapitulo 3, bersikulo 18, gisultian ta. Apan kita nga nagtan-aw, no, nga dunay nao nga wala gyud mataptapi. Ako basahon mga igsoon ang kapitulo 3 bersikulo 18 ni siya. Kitang tanan nga nagtan-aw sa nao nga wala mataptapi ug nagpasumbalik samag sa lamin sa himaya sa Ginoo. Gitransforma sa maora nga dagway gikan sa himaya ngadto sa himaya, ingon nga gikan gyud sa Ginoong Espiritu. Abi ninyo mga igsoon, sa tibuok bag-ong tugon, duhara ka bersikulo ang nagisgot kalabot sa pagka-transforma. Transformation. Ang Roma 12:2 o ang 2 Korinto 3:18. Nganong gisgutan ni sa Biblia tungod kay pinaka-importante nga aspeto og bahin sa kaluwasan sa atong kalag. Unya, sa dihang masinati nato ni nga kaluwasan, una, nining hugnaa mga igsoon sa point A, atong basahan ang point A sa under sa Roma number 2. Ningon siya, nining hugnaa, gipagawas ta sa Dios gikan sa pagkaulipon sa sala, pinaagi sa balaod sa espiritu sa kinabuhi. Roma 8:2. Ang Roma 8:2 nagsulti nato, for the law of the Spirit of life has freed me in Christ Jesus from the law of sin and of death. Doon na day balaod sa kamatayon og kani ang sala og kamatayon nga niya sa atong pagkatao. Wala gyoy taong makaluwas sa imong kaugalingon. Dili ka makaluwas, dili ka makakuha anang sala, anang balaod sa sala o sa kamatayon nga nasa atong unod, nasa atong pagkatao. Pero naatay gitawag og balaod sa espiritu sa kinabuhi nga maoy magpagawas kanato mga igsoon niining balaod sa sala o sa kamatayon. Kung makadawat ka sa kinabuhi sa Ginoo, sa dihang motuo ka sa Ginoo, mabautismoan ka, madawat nimo ning kinabuhi. Madawat ni mo ning kinabuhi, pinasikad sa espiritu. O kanang espiritu mahimo siyang balaod. No? Balaod sa kinabuhi. No, nga magpaygawas nato gikan sa balaod, sa sala ug sa kamatayon. Pareha ba nang kawayan?
Ang kawayan, sa dang dabong pa siya, daghan kaya na siya og kanang mga dapaw. No, dili gid nimo na wala gid dili gid na pwede tangtangon nimo nga ikaw ra. Matangtang ra ng kanang dapaw sa maong dabong sa dihang mutubo ang kawayan. Inigtubo sa kinabuhi sa kawayan, iayara po tong pangatangtang tong yahang mga dapaw. Nga naman tungod kay nagagad sa pagtubo sa kinabuhi. Kita sa atong sulod mga igsoon, madawat nato ning Dios nun nga kinabuhi, maora ni magtangtang, mao ni magwagtang sa tanang mga dapaw nato, mga sala nato, kining kamatayon, nga niya sa atong pagkatao. Tungod kay madawat nato ang balaod sa espiritu sa kinabuhi. Unya dinhi, matod pa sa point B, ningon siya, dinhi gisinati nato ang pipila ka mga butang. Unsa man una, ang pagbalaan sa iyang espiritu, sumala sa Roma 15:16, ug ang pagdisiplina kanato, sumala sa Hebrehanon 12 bersikulo 10. Aron ay matransforma ang atong pagkatao, matransforma ang atong kalag, ang pinakaunang buhaton sa Ginoo, balaanon ka pinaagi sa iyahagyong espiritu. Unsa man ang pulong balaan? Ang pulong balaan dunay duha ka butang mga igsoon nga kahulugan. Number 1, igahin ka alang sa Dios. Imong posisyon ilain nga maalang ka sa Dios. Pero sa ikaduha, kinahanglan ang kinaiya sa Dios, ang Dios nung pagkamao, masagol, matagik ngani sa atong pagkatao. Nga naman, sa tibuok universo mga igsoon, ang Dios ray balaan. Wala gyud taong balaan. Pero kung ang Dios ingon nga kinabuhi nga masagol ngani kanato, kanang kinabuhi adyo na sa Dios nung kinaiya. Unya kanang kinaiya balaan nga kinaiya nga maupoy magbalaan nganhi kanato mga igsoon. Nagpasabot nga masagol siya nganhi kanato. Kanang kaluwasana, humana, masinati nimo, human ka, mabautismo Then number 2, ikaduhang buhaton sa pagtransforma sa atong kalag, bag-ohon sa espiritu ang atong salabutan. Mabasa nato sa Roma 12, bersikulo 12, yung siya, do not be fashioned according to this age, but be transformed by the renewing of the mind. Kinahanglan ta magpatransforma pinaagi sa pagpabag-og yun sa atong salabutan mga kaigsunan. Nga naman, ang atong salabutan, grabe kalaag mga igsoon. No, kini atong huna-huna, lagan kay sa nga tanan, bisag narata diri, mga butog Amerika. Narata naglingkod diri, pero mga but dito Korea, Taiwan, bisag mga butang atong huna-huna, laag kay sa nga tanan. Although naminaw ta, naay mga mo mensahe, na, example, naay mensahe, minaw ta. Pero ang atong huna-huna, wala diha. Ang atong mata, nagtanaw, pero ang atong una-una, laag kayo. Ang atong pagbati, wala diha. Nga naman na, tungod kayo, wala pa matransforma ang atong mga kalag. Munang kinalang bag-uhon ang atong salabutan mga igsoon, pinaagi sa pagbago sa Espiritu Santo. Sumala, no? Sa Roma 12:2 o Epeso 4, bersikulo 23. Ang ikatulong butang mahitabo sa pagtransforma mga igsoon, nagtukod nato pag-usa nga usa ka espirituhanong balay. Dili lang day balaanon ka sa espiritu, dili lang bag-uhon ang imuhang salabutan, tukuron pag-ireta ingon nga usa ka espirituhanong balay. Ingon siya sa unang Pedro kapitulo 2, bersikulo 5. Ingon siya, kamusab sa inyong kaugalingon, ingon nga ako basahan mga igsoon, ingon siya, kamusab sa inyong kaugalingon, ingon nga buhing mga bato, gitukod nga espirituhanong balay ngadto sa balaang kahugpungan sa mga saserdote nga maghalad og espirituhanong mga halad nga hinangpunon sa Dios pinaagi ni Jesucristo. So kini di ay nga pagtransforma sa Dios ngani kanato, tukuron ta. Ingon ang Ginoo sa Mateo 16:18, ibabaw ni dakong bato, tukuron ko ang akong iglesia. Ang pagtukod sa Dios ang iglesia, kana di ang pagsulod niya sa matag usa ka tawo. Madawat nako siya, madawat nimo siya, madawat nato sa ingong kinabuhi. Unya mo tubo siya sa atong sulod, gikan sa atong espiritu, mo kalab siya sa atong kalag, hangtod na sa atong lawas. Inigtubo na migsuon, matukod ang Dios ngani kanato. Then matukod pud ta ngadto sa uban. Unya sadyang matukod ta, mahimo tang usa ka espirituhanong balay sa atong Ginoo. Nganuman, Epeso 2:22, magpuyo or nagpuyo ang Dios ngani sa atong espiritu mga kaigsuonan. Busang ikatulo, nga mas enjoy nato des pagtransforma, matukod ta pag-usa nga usa ka espirituhanong balay. Then ikaapat, sa number 4, nagpahamtong nato sa iyang Dios non nga kinabuhi. Mga igsoon, di lang igo nga madawat nimong Dios nung kinabuhi pinagi sa bautismo. Kinahanglan day ka ng kinabuhi, imong patubuon, imong pahamtungon kay nganuman.
Nag-ingon ang Biblia. Sa Juan Kapitulo 10, versikulo 10, ningon siya, ning anhe ko aron makabaton sila og kinabuhi, og makabaton niini sa madagayaon gayon. Mga igsoon, wala mo anhe ang Ginoo aron naglalag relihiyon. Wala po siya mo anhe para maglalabi sa unsa na lang ang klase mga doktrina. Ning anhe ang Ginoo, ningon siya, ning anhe ko aron makabaton sila og kinabuhi, og makabaton niini sa madagayaon gayon. Sa pag-anhe sa Ginoo, dahil nato ang Ginoo, kinabuhi ang iyang gidala mga igsoon. Amen. Sa dihang gidala niyang kinabuhi, nadawat nato ning kinabuhi. Nintuo ka, nababatis mo, nadawat nimo ning kinabuhi. Pero ingon ang unang Pedro 2 versikulo 2, ingon siya, ingon nga mga bata nga magupang nahimugso, mangandoy mo sa gata sa pulo nga walay sambog, aron pinaagi niini, magtubo mo ngadto sa hingpit nga pagkaluwas. Dili lang dai igo nga madawat nimo ning kinabuhi, kinahanglan imo ning patubuon. Mutubo ning Dios nung kinabuhi. Manukad sa imong espiritu, mutubo siya ngani sa atong kalag. Unya di lang kay kana mga igsoon, dunay pagtubo. Gisultian ta sa Kolosas kapitulo 1, bersikulo 28 mga igsoon, nga di lang igo nga patubuon nato ning kinabuhi. Ingon siya, nga gimantala namo nagtambag sa tag sa katao ug nanudlo sa tag sa katao sa tanang kaalam. Aron ikapatubang namo ang tag sa katao nga hingkod na diha ni Kristo. Sa Juan Kapitulo 10, nadawat natong kinabuhi. Sa unang Pedro Kapitulo 2, nagtubo ning kinabuhi. Sa Kolosas 1:28, naghingkod ning kinabuhi. Pag-abot nimo sa Kolosas 4 versikulo 12, unsa may gisulti sa Kolosas 4 versikulo 12, nagisugot siya kalabot gyud sa pagkahamtong niini nga kinabuhi. Akong basahon. Nangumusta ninyo si Epapras nga taga inyo, ulipo ni Kristo Jesus, nga kanunay nakigbisog alang ninyo sa iyang pagampo, aron makabarog unta mo nga hamtong og hingpit gyud nga may pagsalig sa tanang kabubuton sa Dios. Dili lang igo nga madawat nato ning kinabuhi ang mga igsoon. Kinahanglan ato dahil siyang patubuon. Ato ni siyang ipahingkod, hangtod nga muhamtong gyud tas kinabuhi. Then, kung muhamtong na tas kinabuhi, inigbalik sa Ginoo, bugna 14 versikulo 15, malalin, anihon niya, harbiso niya, kadtong mga nahamtong na sa kinabuhi, pinaagi sa paglalin o pag-raptured sa mga hamtong na sa kinabuhi, mga igsoon. Musa nindot ka ini nga kabase sa kaluwasan, pero take note, dili ka maka-avail ani nga kaluwasan sa pagtransforma kung wala ka sa unang hugna sa kaluwasan. Unsaon ang pagka-transforma sa atong kalag kung wala pa ka makadawat aning Dios nung kinabuhi? Di gyud ka maka-enjoy aning mga igsoon. Munang importante kayo ang unang hugna sa kaluwasan. Then ang ikatulo, unsa man ning sa point C atong basahon ang point C mga igsoon. Kining nag-uswag nga hugna, nagpagawas kanato gikan sa sala, kalibutan, unod, kaugalingon, natural, og nagpahamtong nato sa Dios nung kinabuhi. Anam-anam gyud. Walay problema sa akong gisulti niya itong mga smanang namin din walay problema ang kaluwasan sa imong espiritu, kay mutuo lang ka sino, mudawat ka sino, bautismo, maluwas imong espiritu. Pero ang imong kalag, dugay kayo ang kaluwasan mga igsoon. Kay gikan ka na bautismoan mo, gasto ka sa tibuok, gyud nimong Kristohanong kinabuhi, para matransforma sa Ginoo ang imong hunahuna, ang imong pagbati, o ang imong pagbuot. Nga ang imong hunahuna na ni Kristo, ang imong pagbati, mahigugma na ni Kristo, o niya ang imong pagbuot mo, pili na sa atong Ginoo mga igsoon. Luwason ta gikan sa sala, luwason ta sa kalibutan, luwason ta sa unod, kaugalingon, natural, o magpahamtong nato sa Dios nung kinabuhi mga igsoon. Grabe ka-importante ni nga kaluwasan. Then, ikatulong hugna mga igsoon, atong basahon. 1, 2, go. Ang ikatulong hugna, ang naghingpit nga hugna. Ang hugna sa pagkahimaya. Okay? Sa unang hugna, regeneration sa atong espiritu. Sa ikadang hugna, transformation sa atong kalag. O sa ikatulong hugna, glorification sa atong lawas. Unsa man nga kaluwasan sa point A. Ning hugna tubson sa Dios ang atong hulog nga lawas. Roma 8:23. Pinaagi sa pag-usab niini ngadto sa maymayaong lawas ni Kristo. Kining atong lawas mga igsoon, madunoton. Puno sa pangibog, puno sa kahugaw, puno sa sala. Nahulog ta sa pagka makasasala. Matod pa din hulog nga lawas. Pero nakaibulungan kay nga kaluwasan, kaysa ikatulong hugna sa kaluwasan mga igsoon, tubson sa Dios ang atong hulog nga lawas.
Usahan pagtubos ini, mahatod pas Filipos 3 versikulo 21, ipasama kining lawas sa maigsoon sa may mayaon nga lawas sa atong Ginoo. Ako basahan niyo maigsoon ang Filipos 3 versikulo 21. Nagyon din mag-usab sa lawas sa atong kaulawan, magpasama niini sa lawas sa iyang himaya. Uyon sa iyang pagbuhat nga makahimo siya tungod niya na bisan pa sa pagpasakop sa tanang butang sa iyang kaugalingon. Usa gisulti diri maigsoon nga mag-usab sa lawas sa atong kaulawan ug magpasama niini sa lawas sa iyang himaya. Kining atong lawas karon, kaulawan. Wala himaya. Makasasala. Pero inigbalik sa Ginoo. Kining lawasa, usbon sa Ginoo. Mahimo ning sama sa iyang lawas nga may mayaon mga kaigsuonan. Amen. Busa nindot kay nga base o klase nga kaluwasan. Ang point B, ningon siya sa point B. Dinhi, mapaymusla nato ang pipila ka mga butang. Number 1, magpasama nato sa mahimayaong dagway sa panganay nga anak sa Dios. Roma 8 versikulo 29. Unsa may gisgutan mga igsoon sa Roma 8:29, nag-ingon siya dinhi. Kay ang mga giilan niyang daan, gitudlo sab niyang daan, aron mahisama sa dagway sa iyang anak, aron mahimo siyang panganay sa daghang magsuon. Kini di ang pag-usab sa atong lawas nga hulog mga igsoon. Ang pinakauna nga atong ma-enjoy niini, masama ta sa may mayaong lawas sa atong Ginoo. No? Mato pa dinhi, magpasama nato sa may mayaong dagway sa panganay nga anak sa Dios. Kini atong dagway karon, dili pa mangita sama og tanan. Take note mga igsoon, moingon gali ko og dagway sa sulod. Pero moingon ko og pagkasama sa gawas. Pare ba na yung Genesis 1:26? Ingon ang Genesis 1:26, let us make man in our image according to our likeness. And God said, let us make man according to our image, according to our likeness, no? In our image and according to our likeness. Kanang pulong likeness sa gawas, pero kanang pulong image sa sulod. Ang gisgutan din ni mga igsoon, dagway. It means iyan na sa sulod. Unsa man ang dagway sa Dios. Sa Biblia, doon ay upat ka ilado kayo nga dagway sa Dios. Pagkamatarong, gugma, pagkabalaan, o kining kahayag. Ang atong dagway karon mga igsoon, wala pa ta, dili pa ta sama niini, no? Ang atong pagkamatarong, dili pa pagkamatarong sa Dios. Ang atong gugma, wala pa gid mahimong gugma sa Dios. Ang atong pagkabalaan, dili pa gid pagkabalaan nga sama sa Dios. O ang atong kahayag, dili pa gid sama sa kahayag sa atong Ginoo. Pero nigbalik sa atong Ginoo. Unsay gisulti mga igsoon sa unang Juan kapitulo 3, versikulo 2. Gisultian ta niini nga bersikulo mga igsoon nga masama ta sa Ginoo inigbalik na. Ako basahon. Mga hinigugma, mga anak ta karon sa Dios. Kung maunsa man unya ta, wala pa kini ipadayag. Nasayod ta nga kung ipadayag siya, masama ta niya kay makita manato siya ingon gyud sa iyang pagkamao. Tanawa, nag-ingon ang Biblia nga karon mga anak ta sa Dios. Pero wala pa ta masayod, maunsa ta ngadto sa unahan. Pero nasayod ta nga kung ipadayag na siya, mubalik na nga atong Ginoo sa gisulti, masama ta niya kay makita manato siya ingon gyud sa iyang pagkamao. May tabo na mga igsoon, inigbalik na sa atong Ginoo. Busa, kinalantang makasabot nga ang kaluwasan dahil sa ikatulong hugna mga igsoon, maluwas na nini kumubalik na ang atong Ginoo. Busa, sa ikaduha, na isos number 2, maghimaya nato, no, sa Roma 8:30. Ato basahan na isos number 2. Amen. Maghimaya nato sa Roma 8:30, maghumol nato sa iyang himaya, Hebreanon 2:10, aron makasulod ta sa iyang langit nong gingharian, 2 Timoteo 4:18. Nga mo ituyo sa pagtawag niya kanato, unang Tesalonica 2:12. Og manunod niini ingon nga maoy, labing maayong pahat sa iyang panalangin, Santiago 2:5. Og dato tang mosulod niini, 2 Pedro 1 versikulo 11. Sa unang Tesalonica 2:12 mga igsoon, ingon sa dito, so that you might walk in a manner worthy of God, who calls you into His own kingdom and glory. Gitawag di ita sa Dios. Dili kay aron nga mahimutang mga buutang tao. Dili kay aron mahimulang tang mga tao nga mga respetadong tao. Gitawag ta sa Dios aron nga iyang himayaon mga kaigsuonan. No? Who calls you into His own kingdom and glory. Gitawag ta aron makasulod siyang gingharian o aron nga mahimaya ta niya mga igsoon. Busa kini nga kaluwasan
Mato pa din sa point C, ato nga nagbasa point C hangtod sa number 4 mga igsoon. 1, 2, 3, go. Amen. Busa sa hingpit o kompletong kaluwasan sa Dios, sination gyud nato ang tulo ka mga hugna. Number 1, panganak ta pag-usab diha sa atong espiritu or maluwas ta gikan sa paghukom sa Dios. Juan 3:18 o Roma 8:1. Ikaduha, kaluwasan sa atong kalag nga pinaagi niini. May gawas ang atong kalag sa dapit sa mga pagsulay o mga pagantos. Unang Pedro 1:6, 4:12 o 3:14 ngadto sa dapit nga puno sa himaya. Unang Pedro 5:10. Ikatulo, ang kaluwasan sa atong lawas nga pinaagi niini, may gawas ang atong lawas sa pagkaulipon sa pagadunot sa daang kabuhatan. Ngadto sa kagawasan sa himaya sa bag-ong kabuhatan sa Dios. Roma 8:21. Number 4, kini ang kaluwasan sa atong kalag. Kini ang sangputanan sa atong pagtuo o may namon gyud tang magpaabot niining katingadan nga kaluwasan. Mga igsoon, no, sa Roma 8:23 og unang Juan 3:2. Kung inyo palang ma-enjoy gyud maayo kini nga kaluwasan mga igsoon, makaingon mo nga dili dai basta-basta ang kaluwasan. Dili basta-basta nga, namatay na bitaw ang Ginoo sa cross. Luwason lagi ko niya. Dili na pwede. Kinalan kong luwason kas Ginoo do na kay buhaton. So do na tay buhaton, ang Ginoo magtubos nato. Ang Ginoo nagtubos nato pero sa atong bahin kinahanglan ta mudawat ana nga kaluwasan. Number 1, kinalangkang ianak pag-usab sa imong espiritu. Kinalangkang mo tuo, magpabautismo. Human ka magpabautismo, magpatransforma ka sa imong kalag. Human ka magpatransforma sa imong kalag, himayaon ka sa atong Ginoo. Kini ang hingpit og kompletong kaluwasan. Dili ni gamay nga butang mga igsoon. Dili ni gamay nga butang. Abi sa uban nga mga tao na nagsugod og hisgot ang kaluwasan panahon nang nabanhaw ang Ginoo, sa pagkatinuod Henesis kapitulo 1 pa lang mga igsoon, nagsaysay na nga kapitulo sa kaluwasan. Nganuman, ang kaluwasan dako gyud kaayo nga butang sa kasing-kasing sa Dios. Ang mga tao murag wala laging pakialam ani. Pero sa unang Timoteo 2:3-4, God desires all men to be saved and come to the full knowledge of the truth. Ang kanang kaluwasan mga igsoon, wala na ito nagipangandoy. Ang una gyud nangandoy, ang unang nagtinguha nga makabaton ta og kaluwasan, mao ang atong Ginoo mga kaigsoonan. God desires all men to be saved. Tinguha gid niya nga maluwas gyud ta mga igsoon. Munang kining kaluwasan dili gyud gamay nga butang. Luwason sa Ginoo ang imong espiritu. Luwason sa Ginoo ang imong kalag. Ang atong lawas. Kompleto gyud ni nga kaluwasan. O kung ma-avail na nimo ni, amen. Naanata sa hingpit og kompleto nga kaluwasan mga igsoon. Amen. Then ang Roma number 4, go. Amen. Busa ang tumong sa Kristohanong kinabuhi nato, dili man ang pagtuolag pila ka mga krido o makatunbag mga pagtulunan, kundili pagkailaki ni sa Dios, pagsimba kaniya, pagpadayag kaniya sa pagkapuno nato kaniya. Muna akong gisulti ninyo ato ni aging mga semana nga namin diri. Ang ako gingon, hisgutan nato ang tulo ka unas kalawasan ug ang tumong sa atong Kristohanong kinabuhi. Karon, makita nato nga usay tumong sa atong Kristohanong kinabuhi. Ang tumong sa atong Kristohanong kinabuhi di lang dai kay mutuo lang tagpila ka mga krido. Sa may krido, mga doktrina. Doctrine, no? Makaton magpila ka mga pagtulunan, ay balon ako ana, ay balon ako ana, ay balon ako ana. Dili na mao ang atong tumong mga igsoon. Unsa atong tumong? Makailata sa Dios. Makasimba niya, makapadayag kaniya og mapuno gyud ta niya. Unsay mapuno? Ang iyang Dios nung kinabuhi magpuno nganhi kanato mga igsoon. Kini ang tumong sa atong Kristohanong kinabuhi. Number 1, amen. Point A. Dili na problema alang kanato ang kaluwasan, kahumanta naghinulsol, nituo, nidawat og nagpabautismo diha niya, nadawat na nato ang kaluwasan, Marcos 16:16. Dili kini pinaagi sa atong binuhatan, kundi grasya kini pinaagi sa pagtuo. Efeso 2:8. Apan kung kalabot na gani sa ganti, aron maangkon nato kini, kinahanglan gid tang mobuhat. Kay gibase man ang balos sa buhat sa mga magtotoo, human siya maluwas. Pakapin kini sa nadawat nga kaluwasan, Pilipos 2:12. Sa kaluwasan, wala gyud problema mga igsoon. Kay moingon ko, kung moingon kag kaluwasan, dili na atong trabaho. Trabaho na sa Dios. Nga magluwas ngani kanato. Human ka mo tuo,
Man ka makinulusol, man ka mudawat sa Ginoo, pabautismo, automatic. Luwas imong espiritu. Unya kana nga kaluwasan walay bayad og dili base sa atong binuhatan kay ngano man pinaagira sa atong pagtuo. Okay? Mo nagingon sa buhat sa Episo 2 bersikulo 8. Pero kung kalabot na gali sa ganti mga igsoon, dili man lang god goal nato sa atong Kristiyanong kinabuhing maluwas ta. Ang tumula sa atong Kristiyanong kinabuhi madawat makadawata og ganti, reward. Doon na di ay pakapin ang Ginoo sa atong kaluwasan nga mao ang ganti. Kung nagtuora ka nga salamat sa Ginoo kay luwas nako, pwede na kong mangawat. Salamat sa Ginoo kay luwas nako, pwede na kong mapatay. Kung dihara ka kutob, pakyas ang imong pagtuo. Kaya nga naman, dili kutob ras kaluwasan ang atong Kristiyanong kinabuhi. Doon na patay ganti, doon na patay reward nga madawat sa Ginoo ibalik sa atong Ginoo. Unsa man ang ganti? Atong hisgutan nga tos unahan. Munang kinala makaamgo ta, una maluwas ta. Ikaduha madawat atong ganti. Point B. Gisultian ta sa Hebrehanon 10:35 nga busa ayaw ninyo wad-a ang inyong kaisog nga may dakong balos. Samtang libre ang kaluwasan, dili man libre ang ganti. Ihatag lang kini isip balos sa mga nabuhat nato, humanta maluwas. Unang Korinto 3:8 o 14. Sa kaluwasan, wala na kay trabaho. Mutuo lang ka, mudawat, luwason ka. Pero kung ganti mga igsoon, you need to work out. Kinalantang mo trabaho, mubuhat yun. Naatay trabaho una ni igsoon kaya nga naman. O, ingon sa diri, ihatag lang kini isip balo sa mga nabuhat nato, humanta maluwas. Kung wa pa ka maluwas, adi gyud ka makadawat sa ganti. Pare ba nang kung dili ka ma-enroll sa kanang apil kag dula ang kanang dagan. Kinalan ma-enroll sa ka sa mupalista sa ka. No? Ma-record yung pangalan dito. Pero bisa pag nalista yung pangalan dito, kung di ka mo dagan, di ka mong ka makadawat sa reward. Di ba? Importante nga imong i-work out aron makuha nimo ang trophy. Ang imong prize. Busa sa number 1 ingon siya. Busa may puruhan. Atong dunganan mga igsoon, amen. Busa may puruhan pa nga dili ta makadawat sa ganti og mapilihan ni noon bisag naluwas na ta kay wala man tay nabuhat nga naoyonan sa Ginoo. Unang Korinto 3:15. Do nagalitay nabuhat mang ison nga dili maoyonan sa atong Ginoo. Basig delikado nga dili ta makadawat sa ganti. Munang kana makaamgo ta nga ang tumong sa atong Kristiyanong kinabuhi di lang maluwas ta, madawat gyud nato ang ganti nga ihatag sa Ginoo. Sa number 2 atong basahon. Amen. Ihatag kanato ang balos inigbalik sa Ginoo. Amen. Sigon sa mga buhat nato, Mateo 16:27 ug Bugna 22:12. Og desisyonan kini sa hukmanan ni Kristo sa 2 Corinto 5:10 og mapaymuslan kini sa umalabot nga gingharian. Munong sa kadali diri. Ako mong basahan mga igsoon sa mga bersikulo. Ato nang tanaw na. Ihatag kining gantiha mga igsoon, ihatag ni nga reward, inigbalik na sa atong Ginoo. Ako masahon ang Mateo kapitulo 16, bersikulo 27. Unsa may gisgutan dinhi nga bersikulo mga igsoon. Ingon siya, kay moabot ang anak sa tao sa himaya sa iyang amahan, uban sa iyang mga malulunda. Og balusan unya niya ang matag usa ka tawo sumala sa binuhatan niya. Inigabot sa Ginoo, balusan niya ang matag usa ka tawo. Unya sa Bugna kapitulo 22, bersikulo 12, gisultian ta nga naa na niya ang ganti. Ako basahan ng igsoon ha. Sa Bugna kapitulo 22, bersikulo 12, nag-ingon siya ni nga bersikulo. Ningon siya, ani akaron muanhi ko sa hinanali og naa na nako ang akong balos nga ihatag sa matag usa sigon sa iyang gibuhat. Mga igsoon, do na tay buhaton. Do na tay buhaton. O, nanuman, sa ako nagkasulti ganina, ihatag lang kini nga ganti kung doon natin nabuhat. Unya, ingon ang Ginoo, nga niya na nako ang ganti, nga ibalos sa matag usa, sigon sa iyahang nabuhat. Busa mga igsoon, kinala makaamgo ta nga dilang igong maluwas ta, madawat nato ang ganti nga ihatag siguro balik sa atog yung Ginoo. Unya, desisyonan kini sa hukmanan ni Kristo. Take note, sa Biblia doon ay duha ka klaseng hukmanan. Great White Throne, buti nga trono, o kining hukmanan ni Kristo. Ang puti nga trono, ang hukmanan to, kadto gyud tong si Satanas, ang demonyo, meaning nga propeta, mga atong yawa, si Antikristo, hukman to sila, katong nga dili magtotoo, hukman sila dito atong puti nga trono.
Pero kining hukmanan ni Kristo, hukmanan ni sa mga magtotoo. Unsa may gisulti sa 2 Corintios 5:10, ningon siya. Kay tagsa-tagsa tang mga tubang sa hukmanan ni Kristo, aron hukman ang matag usa, sigon sa iyang nabuhat, mayo ba og daotan. Mayingon siguro mo, ningon ka ganina Brad May? Nga dili na hukman ang naa ni Kristo. Ngano man lagi nga hukman mamantag sa hukmanan ni Kristo? Mga igsoon, kining 2 Corintios 5:10, kini nga hukmanan, dili ni hukman ka aron nga eternal nga perdition. Or kanang linawng kalayo. Kini nga hukmanan ni kung makadaog baka or dili. Makadawat baka sa reward or dili. Kini nga hukmanan. Unya, mapahimusla ni mo ni maigsoon, inigbalik nas Ginoo, pagpadayag nas gingharian. Sa Matthew Kapitulo 25, ningon siya, well done, good and faithful slave. You were faithful over few things, I will set you over many things. Enter into the joy of your master. Sa dihang mo balik ng Ginoo, ipadayag ni ang iyang giharian mga kaigsunan. Makasulod ta ngadto sa iyang kalipay, ingon nga atong agalon, kana kong makadaog ta. Busa, kung sa gisulti sa number 3 mga igsoon. Number 3, busa naningkamot si Apostol Pablo nga makabato ni ini nga balos. Unang Korinto, Pilipos, Hebreanon og 2 Timoteo. Usa may gisulti sa unang Korinto kapitulo 9. Sa kinabuhi ni Pablo mga igsoon, doon na say upat ka station. Upat ka station. Ang unang station siyang kinabuhi kinang unang Korinto 9. Nga sa pagkaluwas niya, ayun siya, ang tanan, nanagan. Ay, ang ato dahil Kristohanong kinabuhi, gikalagwayan ay naglumba sa dagan, mga igsoon. Lumba ni sa dagan. Nagkinalan, kitang tanan, mudagan. Akong basahan na, aron makaingon mo nga, dili day basta-basta ning atong Kristohanong kinabuhi. Humanta na luwas, humanta na bautismuan. Okay na to, pwede na ko mag-inom, pwede na ko manugal, pwede na ko maunsa. Dili day pwede. Kaya nga naman, nasa unang Korinto 9, ningon siya, wala ba mo masayod nga ang mga mudagan sa lumba? Oh, nailumba ha? Managan tanan. Sa unang station sa pagkakristohan ni Pablo, ang tanan nga mga Kristohanon, kauban niya, nanagan. Pero pag abo sa ikadawang station sa Pilipos Kapitulo 3, ningon siya dito mga igsoon nga, mga igsoon, wala na ako isipa akong kaugalingon nga nakaabot na o nakabato na. Kung dili usa ka butang ang akong gibuhat. Gikalimtan ko mga butang nga nangagi na og nagpadayon ko ngadto sa butang sa unahan. Nagpursigir ko sa tumong alang sa ganti nga ni ana, gitawag ko sa Dios paingon sa itaas diha ni Kristo Jesus. Si Pablo naluwas na. Pero ning siya, nagpursigir ko sa tumong alang sa ganti. Nga ni ana, gitawag ko sa Dios paingon sa itaas diha ni Kristo Jesus. Diri mga igsoon sa ikadawang station, murag nabati ni Apostol Pablo nga murag wala na kaayo nanagan nga mga Kristohanon. Nga naman, murag daghanan nga pandol, daghanan nga luya, pero ningon siya, kalimta nato ang butang mga nangagi na o magpadayon ta ngadto sa unahan. Amen. Unya sa Hebreanon Kapitulo 12. No, Hebreanon Kapitulo 12 ningon siya. Tungod ni ana kita nga gilibutan sa dagko kaayo mga panganod ug mga saksi. Magwakli sa tanang kakulian sa sala nga dali ra kaayong makalikos nato ug malaho tayong mudagan sa lumba nga nasa unahan nato. Do nagilumba mga igsoon. Ang atong Kristohanong kinabuhi mura ta nagdagan ani. Nagdagan. Hangtod maabot gyud nato ang purong-purong. Hangtod makudawat nato ang ganti inigbalik sa atong Ginoo. Ingon siya, malaho tayon nga mudagan sa lumba nga nasa unahon nato. Ingon siya sa bersikulo 2, motutok ngadto ni Jesus nga mag-uog daw mahingpit sa atong pagtuo. Kinsa alang sa kalipay nga nasa unahan niya, naganto sa krus, nagtamay sa kaulaw, ug nilingkod sa atong kamot sa trono sa Dios. Mga igsoon, dili gamay nga butang ang atong pagdawat sa kaluwasan. Kinalan doon naging kay buhaton. Doon naging kay trabahoon para madawat nimo ang maong ganti. Unsa man ni, mudagan ka aning Kristohanong kinabuhi. Kadtong tanang mga nakagapos, tanang mga nakaulang, kadtong tanang mga butang nga dili kahimutan sa Ginoo, ibiyaan gito. Wala man gyud nagdagan. Kita ba mo nag-apil og kanang dagan mga igsoon nga nagpas-an og isa ka baril nga kanang pasalonon? Wala gyud. Diba? Nakita ba mong nagdagan nga nagpas ang isa ka sako, nagpas-an pagbago sa pana diha. Niya, nag-api sa dagan? Wala gyud. Kasagaran sa nagdagan mga igsoon, wala gyud dala. Nga naman, aron malaw tayo siya mudagan sa lumba nga iyang gidaganan. Ang atong Kristohanong kinabuhi, daghang kay tagpang pasanon. Mga problema, kabugat, mga kagahapon nato. Ingon sa Apostol Pablo, kalimta nato itong tanang buta nangagi, magpadayon ta ngadto sa unahan, og daganon nato ang lumba nga malaw tayon mga igsoon. Amen. Aron madawat nato ang ganti, nigbalik sa atong Ginoo. Busa, sa Roma number 5, atong masahon.
Busa alang nato mga Kristohanon, kinalang makaamgo ta nga di lang paigo nga naluwas ta. Kung dili mo porsiger pagyud ta nga motubo sa kinabuhi, hangtod mo dangatas paghamtong aron nga magantihan ta mo ni ang giingon ganina. Di lang igo nga makadawat kas kinabuhi Ginoo, do na kay buhaton sa buhaton nimo. Ang buhaton nato patubuon gyud ning Dios nung kinabuhi sa atong sulod. Hangtod nga muhamtong gyud ta mga igsoon. Episo kat, doon na mo panahon na igsoon, pwede mo basa niyo ng versikulo, sa Episo 4:3, iyon siya, until we all arrive at the oneness of the faith and of the full knowledge of the Son of God, at the measure of the stature of the fullness of Christ. Hangtod nga maangko nato ang sukod sa gidakon sa kahupnganan ni Kristo. Mga kaigsuonan, doon nagisukod ang atong gidakon. Diya sa kahupnganan sa Ginoo, munang kinahanglang makaamgo ta nga ang kinabuhi sa Ginoo nga atong madawat, humanta mo to pabautismo, ato gyud ning patubuon, ato ning pamtungon. Aron nga, amen, madawat nato ang ganti mga igsoon. Ang point A, mo na ang tubag sa iyong pangutana. Point A atong basahon. Go, amen. Unsa man ang ganti? O, di ba? Ang ganti mo ni si Kristo kini mismo sa iyang kaugalingon. Maghari ta uban niya, isip masig kahari niya. Bugna 24 og 6 og mag-ambit sa rianong kalipay niya sulod sa usa ka libo ka tuig. Mateo 25, 21 ug 23. Karon na klaro na nga ang ganti di ay mga igsoon, number 1, si Kristo ra ni mismo si ang kaugalingon. Ang atong tumong sa atong Kristohanong kinabuhi nga tanan nga pagkamao ni Kristo, tanan nga iya kang Kristo, unsa iyang naabot, unsa iyang naangkon, ato gyung maangkon og mapahimoslan mga kaigsonan. Pero diin lang kay kana. Unsa gistol diri? Maghari ta uban niya sulod sa usa ka libo ka tuig. Nabay bersikulo sa Biblia maigsoon mag-ingon nga maghari ta ka uban sa Ginoo? Na. Kanang gisulat nako diha sa Bugna 20, bersikulo 6, nag-ingon dinhi ako basahon mga igsoon. Ako mo basahan niya, ingon siya. Bulahan o balaan ang may bahin sa naunang pagkabanhaw, dili makadaot nila ang ikaduhang kamatayon. Mahimo hinuon silang mga saserdote sa Dios og ni Kristo og maghari uban niya sa usa ka libo ka tuig. Laliman ka ani nga reward mga igsoon kung ikaw mutubo na sa kinabuhi, kung ikaw hamtong na sa kinabuhi, inigbalik sa atong Ginoo. Do na tay reward. Ang reward nato, maangko nato si Kristo, unya maghari ka kauban sa Ginoo sulod sa usa ka libo ka tuig sa panahon sa millennial kingdom. Unsa kabulahan kung maghari ka kauban sa Ginoo? Mo ni nga atong ganti, mo ni nga atong reward. Mo na dilag igo nga naluwas ta nga, kay naluwas na bitaw ko, pwede na akong balik sa libutan, maguy-bugoy sa badya. Dili diay. Doon na tay goal sa atong Kristohanong kinabuhi nga makadawat kang Kristo, ingon nga atong ganti mga igsoon. Amen. Unya, ikatulo, mag-ambit sa harianong kalipay niya. Sa akong ingon, well done, good and faithful slave. You were faithful over few things. I will set you over many things. Enter into the joy of your master. No? Makasulod ta sa kalipay sa atong agalon. Inigbalik sa atong Ginoo mga igsoon. Point B. Amen. Doon nga sa point B, mga igsoon. Amen. Sama kang Apostol Pablo, ningon siya sa Filipos 3:12-13 nga, mga igsoon, isipa ang akong kaugalingon nga nakakupot na. Paano sa kabutang ang akong gibuhat? Gikalimtan ko ang mga butang nga nangagi na, o gikabot ang mga butang nga naa sa unahan. Nagporsigir ko sa tumong alang sa ganti. Nga niana, gitawag ko sa Dios paingon sa itaas diha ni Kristo Jesus. Tanawa ang akong giingon mga igsoon, sumalas giingon ni Apostol Pablo. Ingon siya, wala na isipa yang kaugalingon nga nakakupot na. Pero usa ka butang nga yang gibuhat. Doon na say one thing. Usa ka butang yang gibuhat. Unsa man ni? Gikalimtan niya ang mga butang nga nangagi na. Kung sa itong mga butang nga nangagi na itong mga igsoon, kinsa ta sa unang panahon, mga daotan man ta, bugoy man ta, makasala man ta, o kinsa ta sa unang panahon, ato itong kalimtan. Sama ni Apostol Pablo na siya, nagporsigir ko sa tumong alang sa ganti nga ni ana gitawag ko sa Dios paingon sa itaas diha ni Kristo Jesus. Unsa ning ganti maigsoon? Makahari gyud si Pablo kauban ni Kristo sulod sa usa ka libo ka tuig mga igsoon. Munang daygo nato ang Ginoo sa point C atong basahon. Amen. Nanawag ang Ginoo karon og mga mananaog aron makaapil sa pagdawat sa ganti nga balos niya niadtong mga matinumano mga ulipon nga nabuhat sumala sa iyang kaubuton. Mateo City 21 o 22 og Juan 6:40. Ako sa basahon before ta pala sunahan. Unsa may gisgutan sa Mateo Kapitulo City
Versikulo 21-22. Kini murag suhito mo ani. Ingon sa diri mga igsoon sa 21. Dili ang tanang mo ingon ako, Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa mga langit. Kundili ang nagbuhat sa kabubuton sa akong amahan nga nasa mga langit. Unya 22. Daghan unya ang mo ingon ako niadtong adlaw, Ginoo, Ginoo. Dili ba nanagna man mis imong ngalan? O nanghingilin mig mga demonyo sa imong ngalan? O nagbuhat og daghang buhat sa gahom sa imong ngalan? 23. Ingon siya. Unya mo ingon ko nila, wala gyud ko makailan ninyo. Pahilayo nako kamong mga namumuhat og pagkamalapason. Nganong giinan sa Ginoo mga tawhana nga palayo mo nako mamuhat og pamalapason. Nga kini mga tawhana nagingon siya nga Ginoo, di ba sa imong ngalan nanagna man mi? Di ba sa imong ngalan nanghilin mig demonyo? Di ba sa imong ngalan nagbuhat mig daghang mga buhat sa gahom? Ngalan sa Ginoo gamit nila. Pero sa tubag sa Ginoo, palayo mo nako mga mamuhat og pagkamalapason kay ngano man. Nagingon ang bersikulo 21. Dili tanang mo ingon ako, Ginoo, Ginoo, makasulod gingharian sa mga langit, kung dili kadtong nagbuhat sa kaubuton sa akong amahan. Importante di ay ang pagbuhat sa kaubuton sa atong amahan. Napangutana, unsa man ang kaubuton sa atong amahan? Nana sa Juan 6, versikulo 40. Ako basahon mga igsoon ang Juan 6, 40. Nagingon din mga igsoon ang maong bersikulo. Naingon siya, kay kini ang kabubuton sa akong amahan, nga makabaton og kinabuhing dayon ang matag usa nga mutan-aw sa anak og motuo ngadto niya og banhawon ko siya sa ulahing adlaw. Ang kaubuton di ay sa amahan mga igsoon. Ang kaubuton niya makabaton ta sa Dios non nga kinabuhi. Mga igsoon, kung gusto ta makasulod sa gingharian sa mga langit inig padayag na niini, kinahanglan gid makadawat gid ta sa Dios nung kinabuhi samtang dili pa mabalik ang atong Ginoo mga igsoon. Praise the Lord. Amen. The number 1, atong basahan mga igsoon. Go. Alang niya nga makadaog, pakanon ko siya sa kahoy sa kinabuhi nga tuwa sa paraiso sa Dios. Bugna 2:7. Dili maunsa sa ikaduhang kamatayon 2:11. Hatagan ko siya sa tinagong mana 2:17. Pabuton ta sa mga nasod 2:26. Dili papason ang ngalan sa basahon sa kinabuhi sa 3:5 o himuong haligi sa templo sa Dios sa 3:12 og mulingkod sa trono sa gan sa Ginoo sa 3:21. Kining tanang mga basahon mga igsoon nani sa bugna. Bugna 2:7, bugna 2:11, 2:17 nani sa Book of Revelation. Nanawag gihapon ang Ginoo karon og mga mananaog mga kaigsuonan. Unya kadtong makadaog, number 1, ingon siya, pakanon ko siya sa kahoy sa kinabuhi ngadto sa paraiso sa Dios. Lalimang ka na nga reward. Na ikaduha, dili na niya makadaog ang ikaduhang kamatayon. Ikatulo, tagaan ko siya sa tinago nga mana. Maghari siya sa mga nasod. Dili papason na iyang ngalan sa basahon sa kinabuhi. Himuon siyang templo sa haligi sa templo sa Dios. Nya mulingkod siya sa trono uban sa Ginoo. Kining tanan gisgutan mga igsoon. Mao ni ang ganti sa Ginoo sa mga Kristohanon nga mga hamtong og nagmadaogon. Then number 2, amen. Og gidaog nila siya tungod sa dugo sa kordero og tungod sa pulong sa ilang pangimatod. Og wala nila higugma ang ilang kinabuhi sa kalag bisan ngadto sa kamatayon. Kinsa maning siya? Og gidaog nila siya. Kini mga igsoon mao ni ang yawa. Makadaog ta sa yawa, makadaog ta ni Satanas tungod sa tulo ka butang. Number 1, dugo sa kordero. Maghugas sa atong mga sala ang dugo sa atong Ginoo. Number 2, tungod sa pulong sa ilang pangimatod. Doon na tayo pulong sa pangimatod. Nga atog yung kuptan. Ingon nga pangimatod nga mga magtututa sa Ginoo. Then number 3, dili nato higugmaon ang kinabuhi sa atong kalag bisan hangtod sa kamatayon. Nagpasabot nga for the sake sa pag-alagad sa Ginoo. Amen. Higugmaon nato ang Ginoo labaw gid sa tanang butang mga kaigsuonan. Amen. Ug ang katapusang punto atong dunganan magsuon ang point D. Amen. Busa kinahanglan nga may gugma gyud ta sa Ginoo. Marcos 12:30. May gugma sa iyang pulong Juan 14:23. May gugma sa mga igsoon unang Juan 3:14. May gugma sa mga panagatigom Hebreano 10:25 ug may gugma sa iyang pagtunga. Kinira ang bugtong solusyon sa mga magtotoo karon. Number 1, mahigugma gyud ta sa Ginoo. Ingon ang Mark chapter 12:30. You shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your mind, and with all your strength. Kung mahigugma ka sa Ginoo, maigsoon sa tibuok. Wala mo ingon ang Ginoo nga higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa 1/4 sa imong kasing-kasing.
Kung dili tibuok yun natong kasing-kasing, tibok natong kalag, sa tibok natong salabutan, sa tibok natong kusog. Atong higugmaon ang atong Ginoo mga igsoon. Amen. Then ikaduha, mahigugma kita sa iyang pulong. Juan 14:23 ningon siya. Nitubag si Jesus og ningon, ang nahigugma nako, tumano niya ang akong pulong. Ug mahigugma niya ang akong amahan. Ug manganha mi niya ug maghimo og puloy-anan uban niya. Kung nahigugma ta sa Ginoo mga igsoon, tumanon gyud nato ang iyang pulong. Then ikatulo, nahigugma sa mga igsoon. Sa unang Juan 3:14, kadtong wala mahigugma sa mga igsoon, nagpabilin pa sa kamatayon. Pero kadtong nahigugma sa mga igsoon, may nakalabang na sa kamatayon ngadto sa kinabuhi mga igsoon. Then ikaapat, mahigugma ta sa mga panagkatigom. Hebreano 10:25 ningon siya, dili mo biya sa atong kaugalingon nga mga panagkatigom. Usa man ning tigom diri? Tigom ni sa mga Kristohanon, tigom ni sa mga magtotoo. Doon na tayo Lunes hangtod sa Sabado. Gitawag nato nag adlaw sa tao. Pero kanang unang adlaw sa semana, kanang adlaw sa Ginoo, munang adlaw mga igsoon nga gigahin sa Ginoo alang sa atong hiniusang pagsimba sa Dios, hiniusan natong pagpahimulos sa Ginoo o hiniusan nato nga pagsinati sa kinabuhi sa atong Ginoo kauban sa mga kaigsuonan diha sa panagkatigom. Busa ningon ang Biblia, dili gid ta mobiya sa atong kaugalingon nga mga panagkatigom. Then ikalima, amen, mahigugma gid ta sa iyang pagtungha. Praise the Lord. Amen, no? Mahimot ta mga tao nga mahigugma gid sa pagbalik sa atong Ginoo. Amen. Nag-ingon ang 2 Timoteo 4:8 ningon siya nga henceforth there is laid up for me the crown of righteousness, with which the Lord, the righteous judge, will recompense me in that day. But not only me, but also all those who have loved His appearing. Si Pablo, nisa nadawat na nako ang ganti. Pero dili lang kay kanako ra, kundi adto pong mga nahigugma sa pagtungha sa atong Ginoo. Mga igsoon, number 1, mahigugma gid ta sa Ginoo. Mahigugma ta sa pulong, mahigugma ta sa mga igsoon, mahigugma ta sa panagkatigom, mahigugma ta sa iyang pagbalik. Sigurado gyud ko, amen. Nga inigbalik sa atong Ginoo, gantihan gyud ta niya mga kaigsoonan. Praise the Lord, amen. Munang alang ka nato, usa tong luwa nato karon gabi mga igsoon, number 1, kinahanglan makabaton gyud kang kaluwasan. Kinahanglan maluwas gyud ka. Number 2, human ka maluwas, por sigera madawat nato ang ganti. Maghari ta kauban sa Ginoo. Pero aron madawat nato ang ganti, number 1, mutubo ka sa kinabuhi. Og number 2, mahigugma ka sa Ginoo, mahigugma sa iyang pulong, mahigugma sa mga igsoon, mahigugma sa panagkatigom, og mahigugma sa iyang pagtungha mga kaigsoonan. Og salamat kay sa Ginoo sa iyong panahon sa iyang pagpamatay sa iyang pulong, og daygo nato ang Ginoo mga kaigsoonan. Salamat kay sa Ginoo. Kuno na mo yung mga pangutan.